So guys, good afternoon no. Welcome again sa ating YT no. So karon natin ihatag na guys no. Muna ato ang new Tortres Dikit Angle Guide month of June no 2026. Okay? So again no, diretso ta ha, diretsohan ta ang atong guides no ug sa ato ang gitudlo sa atong tutorial previously ug sa ato ang gihatag na mga pamaagi unsa ni paggamit same lang gihapon. Okay, so uson pagkuha uson pag compose ug labi na gid pag-apply sa iyahang eliminations mga kaibigan. So pwede lang gyapon kung namoy guides inyo labi na katong mga atong mga solid subscribers na napos lay guide no unsaon paggamit or saon ipagkuha ang combinations. Pwede ra gyapon as long as no asa mo comfortably mga kaibigan. But sa ganahan pod nga mo suon sa tuang tutorial, same lang gihapon wala na usab labi na gid sa mga baguhay lang sa tuang channel. Okay, so kung ibanggan nyo atong guides before sa May no gamay ra gid kalahian tungod kay ang previous result pod no sa May is dol-duo mga kaibigan no. So muna itong na-compose no gamay ra tag changes no sa month of June 2026 mga kaibigan. Okay, so wala siya no. Again, so play naka-subscribe no sa tuwang YT usab share sa tuwang mga video, please subscribe no para at least updated ka sa mga bagong upload na video labi nagnatay mga bagong tutorial sa mani mga kaibigan. Okay, so sa mga baguhay lang no same lang gihapon na natay pairing number o sa tamong sulod ani dapat natay pairing number. Okay, and then adto gid mo mag-base permi sa previous result mga kaibigan. For example no 303 or 305 dapat dirita nga dikit mokuha og possible combinations with gamit ato mga pairing number mga kaibigan no. So mo na siya atong mga guides, simple ra kini sa ni paggamit no kini ato nga guides month of June 2026. So hopefully no nakatabang ni inyo and hopefully kamo na mo unsa ni paggamit sa tong guides. Okay, so kung may mga pangutana please comment lang below para atong matagang pagtagad no yung mga pangutana labi na sa mga baguhay lang mga kaibigan. So good luck and amping kanunay.